Marcos Kapitulo 13. Ang pagkalaglag sa templo ug ang mga ilhanan nga dili pa ang katapusan. Ug sa pagula ni Jesus sa templo, usa sa iyang mga tinun-an miingon kaniya, "Tan-awa ra, magtutudlo kadagko niining mga batuha ug kadagko niining mga balaya." 2. Kaniya mitubag si Jesus nga nag-ingon, "Nakita ba nimo kining dagkong mga balay? Dinhi walay unyay mahabiling usa ka bato nga magpatong sa bato nga dili pagatumpagon." 3. Ug sa naglingkod siya sa bungtod sa mga Olevo atbang sa templo, sa tago nangutana kaniya sila si Pedro ug si Santiago ug si Juan ug si Andres nga nag-ingon, 4. Tug-ani kami, kanus aman kini mahitabo ug unsa man ang ilhanan nga kining mga butanga hapit na pagatumanon nga tanan. 5. Og si Jesus misugod sa pag-ingon kanila, magbantay kamo nga walay magapahisalaag kaninyo. 6. Daghan unya ang mutungha dinala ang akong ngalan ug manag-ingon, ako mao ang Kristo, ug daghan ang ilang pahisalaagon. 7. Ug inig kadungog ninyog mga gubat ug mga dungog-dungog mahitungod sa mga gubat, ayaw kamo kakuyaw. Kinahanglan gayud kini nga magakahitabo apan dili pa kini mao ang katapusan. 8. Kay managubat ang nasod batok sa nasod isas, ug ang kingharian batok sa kingharian, ug mahitabo ang mga linog sa nagkalain-laing mga dapit, mahitabo ang mga gutom, apan kini sinugdanan lamang una sa mga kasakit. 9. Apan kinahanglan magbantay kamo sa inyong kaugalingon, kay kamo ilang igatugyan ngadto sa mga hukmanan ug kamo ilang pagabunalan sa sulod sa mga sinagoga, ug kamo managbarog sa tubangan sa mga gobernador ug sa mga hari tungod kanako, aron makapanghimatuod kamo ngadto kanila. 10. Ug ang maayong balita kinahanglan igawali una ngadto sa tanang kanasuran. 11. Ug sa diha nga ilan na kamong pagataralon ngadto sa mga hukmanan ug itugyan kamo, ayaw ninyo kagul-ing daan kung unsa ang inyong igasulti, apan kinahanglan isulti ninyo ang bisan unsa nga igahatag kaninyo niadtong taknaa, kay dili kamo mao ang maggasulti kundili ang Espiritu Santo. 12. Ug ang igsuon magatugyan sa iyang igsuon ngadto sa kamatayon, ug ang amahan magatugyan sa iyang anak, ug ang mga anak musupil batok sa ilang mga ginikanan ug magpatay kanila. 13. Ug pagadumtan kamo sa tanang tawo tungod sa akong ngalan, apan ang mulahutay hangtod sa katapusan mamaluwas. 14. Apan inig kakita ninyo sa malaglagon nga pasipala nga mahimutang diha sa dapit diin kinahanglan dili kini ibutang pasabta niini ang magabasa. Nan sila nga anha sa Judea pakalagiwa ngadto sa kabukiran. 15. Siya nga anha sa atop ayaw na pakanauga ni pasudla sa iyang balay aron sa pagkuha pagbisan unsa. 16. Ug siya nga anha sa uma ayaw na pabalika aron sa pagkuha sa iyang kupo. 17. Ug alaot gayud ang mga mabdus ug ang mga masuso niadtong mga adlaw. 18. Pag-ampo kamo nga unta dili kini mahitabo sa panahon sa tingtugnaw.
19. Kay kaninyo kay niadtong mga adlaw may sakitan unya may kasakitan unya nga ang ingon wala pa mahitabo sukad sa sinugdan sa kabuhatan nga gibuhat sa Dios hangtod karon. Ug nga dili nagayod mahitabo pa. 20. Ug kun ang gidaghanon niadtong mga adlaw wala pa pagkubsi sa Ginoo, wala untay taong maluwas apan tungod sa mga pinili nga iyang gipili, iyang gikubsan kadtong mga adlaw. 21. Ug unya kung adunay moingon kaninyo, tan-awa ani ara ang Kristo, o tan-awa ato ara siya. Ayaw gayud kamo pagtuo niini. 22. Kay mutungha ang mga mini nga Kristo ug mga mini nga propeta ug magpakita silag mga ilhanan ug mga katingalahan aron sa pagpasisalaag sa mga pinili. Kung mahimo man, 23, apan kinahanglan magbantay kamo, gitug-anan ko na kamong daan sa tanang mga butang. Ang pag-abot sa anak sa tao. 22. Apan niadtong mga adlaw tapos maong kasakitan, ang adlaw mungit-ngit ug ang bulan dili na muhatag sa iyang kahayag. 25. Ug ang mga bituon mga tagak gikan sa kahitasan ug may tay-og ang mga gahom sa kalangitan. 26. Ug unya makita nila ang anak sa tawo nga magaabot nga sinapwan sa mga panganod, inubanan sa dakong kagahom ug himaya. 27. Ug pagasugo niya ang mga manulunda ug pagahipuso niya ang iyang mga pinili gikan sa mga sugdanan sa upat ka mga hangin, gikan sa kinatumyan sa yuta hangtod sa kinatumyan sa langit. 28. Gikan sa kahoy nga igiraton ininyo kining usa ka pananglitan, inig kalumoy na gani sa iyang sanga ug manalingsing na masayran ninyo nga ang ting-init haduol na. 29. Maingon man ang usab, inig kakita ninyo niining mga butanga nga magkakahitabo-nan inyong masayran nga haduol na siya. Anaa gayud sa mga pultahan sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo nga sa dili pa mahanaw kining kaliwatan na magkakahitabo gayud kining tanang mga butanga. Ang langit ug ang yuta mga hanaw apan ang akong pulong dili gayud mahanaw. Apan mahitungod sa maong adlaw sa utak na walay nasayod niini, bisan pa ang mga manulunda sa langit, bisan pa ang anak gawas sa amahan lamang. Pagbantay pagtukaw kamo kay wala kamo masayod sa panahon nga magakahitabo kini. Sama kini sa usa ka tawo nga mobiya sa iyang balay ug mupanaw tapos makahatag og kagahom ngadto sa iyang mga ulipon sa matag usa diha sa iyang kaugalingong buluhaton ug tapos makahatag sa magbalantay sa pultahan sa sugo sa pagtukaw. Busa pagtukaw kamo kay wala kamo masayod kanus-a moabot ang agalon sa panimalay sa gabii ba o sa tungang gabii ba o sa tingtugaok ba sa manok o sa kabuntagon ba, kay tingali unyag mukalit lamang siya pag-abot ug makaplagan niya kamo nga managkatulog ug ang akong ginaingon kaninyo ginaingon ko sa tanang pagtukaw kamo.